Mga higala, nagkiusa kita karong adlaw alang sa pag-ampo sa atong mga igsuon nga sila si Mateo, Virgilio, Dimirando, Gison, Charmel, Aaron, Chelsea. Kansang lawas aniya dinhi ni Pahulay. Mag-ampo kita nga ang Diyos mudawat kanila aron mahiuban sa kanang mga santo sa langit. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ngadto sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Put kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod sa atong mga nangamatay na aron dili kamo mag-uol ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay og nabanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Busa pag dinasigay kamo tungod niining paglaoma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-ampo sa kita alam sa litanya sa mga santos ug kalag. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Santa Maria Inahan sa Diyos. Igampo mo kami. San Miguel. Igampo mo kami. San Juan nga magbubunyag. Igampo mo kami. San Jose. Igampo mo kami. San Pedro, San Pablo. Igampo mo kami. San Isidro Labrador. Igampo mo kami. Kanang mga santos sa Diyos. Igampo mo kami. Karon mag-ampo sa kita samahan gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang tanan samahan namo kana sa langit Pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalalan namo sa matag adlaw. Gihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na napasaylo kami sa nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, nuno mahalas sa kami sa lawatan. Amen. Mag-ampo kita alang sa katapusang pag-ampo. Makagagahon nga Diyos ug Amahan pinaagi sa misteryo sa krus gihimo mo kaming lig-on. Pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw imo kaming ipatikan aron mahimong imong kaugalingon. Tanawa nga maluluyon ang imong mga alagad nga sila si Mateo, Virgilio, Mirando, Dimirando, Chelsea, Aaron, Mateo, Virgilio, Gison ug Charmel nga nakalingkawas na sa gapo sa kinabuhi nga kalibutanon. Ilakip sila sa mga santos sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.